Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Enero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 3, bersikulo 20 ngadto sa 21. Unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.